Oh, pagkaon na Michael. Guys, kayo ko naman niya. Kel, ging na nabiyat ikaw. Ano gud pa kay gulugod? Dili lagi mapabayag, guys. Promise. Cross my heart. Mamatay pa ko. Tabangan ikaw para dagan kang halin. Kabalo ka? Para matabangan ko nimo. May pa mag-practice kag sulat. Ipalitan naman ikaw ballpen og papel dito oh. Para kung nanatay kwarta, kabalo na ka mo sulat pag muskwela na ka. Michael. Oh, Ayun na, sige pabadlong ha. Michael, pag humani mo kaon diri hipusin niya atong gikanan ha. Kisli tong bugas, kislig maayo kay gibukbok na ra ba to. sige, guys. Pag practice og sulat, pantay pag uli na ako wala na pug kadiri. Adto sa ako. Di mo kapaban, guys. Dili lagi. Do. Mag-kiss pa man di ko sa. Taguan niyo ron. Daot. Sa man eh. Daot naman yung bugasan eh. Sa naman yung bugasan niyo eh. Di naman yung makilis, di naman yung makaon. Nani ulo do. Ay ma. Daot. Daot na pod. Ayo. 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 Asa yung mama dong? Wala na mama. Imong papa. Wala na pod. Isa man mo kauban diya. Ang kuya. Pero nilakaw pa siya. Marigag trapo. Ah, sige na ko yatag nimo ha. Ingay mo kuya, gikan ni sa Jaguar Rice. Wala pa ba pang bayad, ana? Ay, wala ra na siya bayad dong. Ako na yatag nimo ni para makatilaw mo. Yatabang sa ninamo ninyo ha. Ah, sige, Col. Ikaw pasada pag binutan para inig pohon, dako na ka, makatabang sad ka sa bantawo. Oh, Ha? Dira. salamat kaya ni Col. Gido. Uy, taminga kaya na ng bagong bugas. Malipay, gusto kuya ni. Di na namikano na mo ni kay buk-buk naman ni kani. Nani bago bugas oh. Katag ang Col Jaguar. Bro, towel bro. Towel baligya.
Ang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di na Saan ako patungo? Uy, na naman di ka dila coins. Ikaw na. May kinakaandam na ka. Tagaan ko ganyan nagbugas. Itong laki. Ni, ato itong bugas kay. Ikaw naman to, dunot. Ni, kuha na. Bok naman to. Ni, kanina ang giloto. Bago. Ikaw yung bata ka. Dami lagi ng bugasan eh. Tawang gatag laki kanina. Jaguar. Ay, naman di ko gisulat. Saya. Ikaw ned yun, ako ned yun. Mga tumbalay yun. Sana makabike po ko yun. No, nakasulat na ko sa pangalan. Asa daw? Sakto lang ang ngalan Jacques. Sakto ra siguro ni. Sige ra. Kay basong sunod tuig pohon. Igo ko makatigom-tigom mapa eskwela na tiga og nanay makatudlo ni magtarong ha. Kay ako di buka balong musulat. Kung saan naman ka quiz? Uy, okay ra dili ko ka eskwela. At least, bago tagbugas.